Okay, 1, 2, 3, go! Thank you so much for watching. Please subscribe, like, and share. Sambal. Maligit sa ito. Muna na yata. Bye-bye nila. Bye-bye! Daddy? Saan daddy? Saan daddy? Sabihan ka. Beside mommy. Here. Okay. Ayuan ko basta mahilom si Yuan kay. Diba kung nan siya makamudo sa kinabuhi. Atong butangan ang powder. Ang gibutangan na to concealer. Maurga pa ni make-up ako itong buhat na ako last video. Pigmented kayo ni so gamay ra kayo ibutang as in. Sa inner corner na ako ibutang. See? Mukatag na siya. Hindi lang si kumangilay kay kapos kay iris. So, mauni siya ang mga dalhon ako. This is a backpack, Calvin Klein na backpack. And then, mauni siyang akong mga dadon, wallet, wipes, and then alcohol, labakara, extra nga labakara para kang Yuan, and then snack ni Yuan, na diri ball pen just in case, and then face mask, and then diri sa atubangan kay na diri pang retouch na ko, and then pang retouch na sad nako, and then extra nga face mask. Kani nga face mask kay pambata ni siya. So, magdala ko water. Pero ako pa niyo siyang i-refill kay giimna na ni Juan ganina. And then, magdala sa guaning iyang gatas nga wa niya hotda. Nya, wa gyud matog. Ganahan kay ko dadon niya siya nga backpack. Aside sa backpack siya, daghan kay siya musud. So, mao ni siya tanan mga sud. Na duha ka biberon. And considering dako ang mga biberon. Hala. Ay, sang tanaw! Kaya magsikag ay sa isa. Nagipaningot na. Gipaningot na. Ay, pagkuhan, katalawan sa dimo. Na, agoy. Kadako ni mong lawas, magtinalaw tayo. Agoy. Ay, sige, kuan na, Bart. Bawa, Bart. Sige, sa mo, kay kusing kay Manguan. Ay, gagawin na. Dili, sakto ra lagi na. Di ko di sakit. Dili sakit ako injection. Agoy! Sinuin! Nay, mo dali nag-gam! Katawi mo dali. Ingani akong anggo kay si Sir nagtutoy kay giduka. Wa ko explain ganina but mao tong nag-makeup ko, nag-dress ko is because fiesta diri, though dili siya dako nga fiesta but still with effort siya. For example, nag-amot-amot ang mga tao para ang kwarta nilang matigon is ipakaon inag after sa mass. So,
Yeah, malamig paning hapon right after the mass. Paniod to. Malamig paniod to. Right after the mass, nang-distribute sila pack lunch. So, yeah. So, bad ang paniod to. Pero hindi ko makalimot. Nya, kani akong amo. Giduka ta na akong amo. Wala pa na ko siya mapakaon og lunch niya. Kay nakahurot man siya sa bibiron ka nang naa sa layo nga inyong nakitaan. Yan ang nahurot. And then, kanang other bottle is water na. Pero ang gatas sa iyan nahurot. Naong sa gikapoy sa sigig dayak ganina. So, samtang natug si Iwan, ako isa ning tarungon akong mga sumpay sa kinabuhi diri. Mga nagkatag, mga after gisulod ni Iwan, and everything na pay mga mask diri kang kinsa ka ana. Ni late lunch ni Yuan sa UT, and then lugaw. Magit na to. Sige na. Bay. Banana. Di pa kayo nahinog. Kung walay lakaw, di isa loob. Ano naman na to? Oh, pangbatab. Ano lang ngayon po sa nanata. Wow! Kadagit ko isa
so much for watching. Please subscribe, like, and share. Thank you so much for watching. Please subscribe, like, and share. Unsa man ang naong nga nasuko na? Bye-bye. Oh, bye-bye.